Ang SED Marketing, mudalit na sab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Hoy! Ako? Oh, ikaw. Giunsa ba nimo pag-ulog-ulog ang akong amahan, ha? Aron makumbinser mo sa ikaw ang mahimo na kong driver. Sultihan ka daan. Wa ko magkinahanglan og driver nga sama nimo. Oh, ikaw di akong daiban, ma'am. Kung mauna, murasayan lang kung daan, ma'am. Bisag wa pa ko magkasugod og trabaho, ubos nimo. Unsa? Nganong kisundan ko nimo dinhi? Basin og daw tang tao na imo pagkikitaan, ma'am. May nang naadan ko nga makarescue nimo. Hoy, ang trabaho nga gisangon sa kong amahan nimo, driver nako, dili akong bodyguard. Dili man ikaw ba ikong gigordyahan, ma'am? Ang imo man kasing-kasing nga dili mailog sa uban. Oh! Ambisyoso! Doon ay baki sa may sapa, mali pa yun siya. Gamay ilong, dakog baba, kusog nga mo kanta. O gak, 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 o gak, gak, gak. Salbahe siya. Nakaako pa siya sa pagpasakit na ako sa ikaduhang hikayon. Uy, saba niya kasalbahis. Okay rin na, ma'am. Wa ka bagito, Sarah. Ako gani, gihatag na nako ang tanan. Apan wa ako'y nadawat nga sukli. Nganong ingon anak mat ka-unfair ang kinabuhi. Nganong dili naman lang ikaw. Ikaw na lang unta. Muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ikaw na lang unta. Di kailangang umimik, nagdadagdalan lang sa Pangindahay sa duha ka kasing-kasing nga hilom nga nagkasinabot human mapakyas. Unsay mahitabo kung mag-abot ang duha ka kasing-kasing nga samaran. ko rin nangarap na makapiling ka. Ikaw na lang unta. Sinuwat ni Teresa Diaz Tirol. Ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nakurda. Spinner, Jeffrey Gabunada. Audio editor, Randy Nakurda Tayad. Soundman, June Puhanis. Kining tanan, hatod ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Akala ko'y di pa handang muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Bili na sa suking tindahan, bagong kapeng Sed Panyawan. Pampalakas ng katawan, laban sa karamdaman, sarap na di mapantayan. Sed Panyawan Coffee, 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 Sed Panyawan Coffee. SED Panyawan Coffee, ang kapeng matapang na kaya kang ipaglaban. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ang SED Marketing
nga tagbuhat sa mga nailang produkto nga mga milagrosong nagdaka nato sa kaayuhan sama sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Garlic, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap ug Celebrity Kojic Soap nga ginama sa Seed Pharma. Mudalit na usab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Mga kapanyawan, ania ang sumpay ning sugilanon. Ikaw na lang unta. Hindi mo babayaan o anong siya ang nadarama. Makaya ko na. Kaya ba eh? Takiang ka pa magani? Ayaw ko but ikon gusto kong mulakaw. Oh, wait. Nagsulti na tingali mo daddy, no? Nga driver ka na lang. O di ka na akong bodyguard. Maong ayaw pagbuot og asa ko. Oh, sige good. Kaya asa man ka, ma'am? Disulbi ang magawason, ma'am. Kaya na virus. Mili na pa kung nagwapa. Ayaw pagbuot. Oh, sige good. Dive na lang ko. O dili bodyguard. Andaman ako sa kanan, ha? Gayag o niya mo, mamay. Oh. Hey! Kung makabuot na ko, burag yun, kung kinsa nakapanag-iyan ako, eh. Makalakot. Ug makalagot sab ko, kay bisan gipaning kamutan ako nga masuko niya. Apan nga nung sabton man sa kong hunahuna nga pag-care lang ang iyang gibuhat na ako. Oh, di na ko ini. Di na ko ani nga feeling. Is it true? Nga we are going out? Sandro is preparing the car man good. Kay mo go out gid kuno ka. Yes, yaya. May lakton ko. Ano man? Lakton yun? Oh no, you can't walk. You can't do it. You're still in your crutches, remember? Oh. Nalimot ka na. Nag-crutches ka pa, oh. And the virus is everywhere. Ligon ko resistensya, yaya. Kasing-kasing ko lang ang week. Oh, what? Humugot ka dyan, ha? Oh. Pero, Day, it's not good to go out lagi. Nag-crutches ka pa. You can't walk gracefully. Not good to see. Makita niya ka sa imong ex and your girlfriend ex kataw. Anya ka? Mao ba, yaya? Kasi ba na imong pakikitaan ba? Dili di mahimo nga sila limo ang hisbay o pasabton lang nimo sa imong sitwasyon? That you are injured? Oh, ha? Pagkakita na yun ka mo kang Sandro karon tita. Sigurado ka bagid nga si Sandro ang nakita mo nga naa sa bahay sa imong classmate iya. Maulagi tita. Og magkita ta karon. Og sigurado ka bang tungahon kita karon sa imong classmate? Nga lisod pa ang paglakaw-lakaw karon. Motunga siya tita. Kay na-interest si Charmin bahin sa gusto kong ibalita niya bahin sa iyang ex. Sa iyang kanhing hinigugma. Yes, tita. Og in love kayo siya sa maong lalaki, tita. Wa siya mahibaw nga lances ko lang kadto. Aron nga masud ko siya sa laang og makikita gid nako. Kun maog ka na, kun may relasyon man sila sa akong anak, posibleng gihimo lang di ay niyang panakitbutas ang akong anak iya. Posible, tita. Og way swerte si Sandro. Kasi, nisanong si Charmin nga magkita ta, bisan ang bahin sa iyang ex ang akong pakisultihan niya. Oh, no. Oh, ako makauyon sa maong babae. Iha, ha? Ug angay lang, ako lang, tita. Ako lang ang para kang Sandro. Oh, naghinam-hinam na kong makita ang akong anak, iha. Auring, nadaba ni mo ang cellphone ni Sandro? Yes, madam. Ikaw na kayo nagabutang ang ibirmi diri sa imong bag. Ipadahan ako, ah. Naan mo ang cellphone ni Sandro, tita? Ay, yes, iha. Naimbargo ko kini kang Gulyat. Dihang nasakpan ako siya nga may kasulti sa cellphone. Ug ang cellphone pa sa akong anak ang iyang gigamit. Ansa? Hay na mga cellphone, tita. Kay posibleng may makita ta. May makita ta dihang conversation nila ni Sandro ug sa akong classmate. Ang akong karong cellphone. Si Charmin.
Hello, girl. On the way na ko. Okay, girl. See you. Bye. Oh, what she say? Unsay sulti sa imong amiga? Siya nang one hiyaya. Ay, very good. Paandam na lang tingali og pagkaon sa kusinira, yaya, ha? Ah, Magpaluto na lang ta. yes, much better. Much safer. Let's eat here in the house. I'll tell the kusinira that she will cook because we have visitors. Thank you, Excuse ya. me. Kimingaw na sa kus babae. Huwag kami magkasalti sa among reunion kay kalit siya nilakaw. Kung sabot kay gusto niyang isulti na ako, pahin kang Morgan. SED Panyawan Health Testimonies. Mga pagmatuod sa kayuhan pinagi sa SED Panyawan Products sa SED Marketing. SED Panyawan Health Testimonies. Dili ko kalakaw, nagkamang-kamang na lang. Nikalit ko to. Tungod na siguro sa tiguang ba, niagig yung banhod, una naghubag ang tuhod. Unang kabulan ko tong kamang-kamang sa taas. Ay, kung anak, iyang kauban, trabaho nga. Em na ka ng panyawan, kay epektibo do, kay na kay herbal ko na. 2 kabulan, murag, arang na siya. Motong, maakyon akong tindog na uli. Andok ko, sige, inamato. SED Panyawan Health Testimonies. Magkalagot ba yan ako, ay? Ganun dugay magkuna ka move on atong animal nga Morgan. Manganda po sa pag-abot ni Irish. May gani kay nisugod siya nga siya na lang ang muari sa bahay. Oh, ngano gipahunong mo ang sakyanan iha? Niya na ba kita? Ni apa man kita sa highway? Gusto na nako makita ang cellphone ni Sandro, tita. Aha. Shalan! I-open ninyo ang cellphone ni Dong Sandro, ay? Hala ka bahala doon na, ay? Baad ba na? Di ba na imong buta? Hilom, Auring! Madam. Tuod. Wa ko makahuna-huna ni Ana, iha. Karon na. Ma-interest na kita sa pag-open ana, yaya. Aron mahibaw ta kun ngano nahitabo nga naabot si Sandro sa bahay sa akong classmate nga si Charmin. Pero, unsa man na Auring, may battery pa ba na? No problem, tita. I-charge ta ka na din sa akong sakyanan. Ha? Di na siya madayog lakaw? Ang yan na lang kunong pakikitaan ang muanhi din sa bay. O maayo kay nagkaunaw na siya anak. I suggested man her, Sandro. Nga ngayon ang amiga pakikitaan niya nga mao'y paanihion din kay maglisod good siya. She is injured and the virus is everywhere. Mao gani. Gayon sa unang alaga ni mo yaya. Oh. Dili pa tuo. Maldita ra kayo. So, okay na. Ay, nalipagawas ng sakyanan sa grahe, ha? Kaya ngayon ang amiga ang muanhi. Ha, Sandro? Okay, bye. Makikip pa tuong yaya sili. So pakira gababayan ha? Kinsa mo ka na yung pagkikitaan? Oh my God, tita! Oh, nga no. Usa pa nakita mo diha sa phone sa akong anak. Tita, sila gyud di ay. Usa pa sila gyud. May video din sa phone ni Sandro, tita. Nga gialsa ni Sandro ang akong classmate nga si Charmin. Unsa? Hala, kung mauna, husto gid ay ko nga naminyo ng akong dudong Sandro. Hilom, Aureng! Biko no, patanawa ko iha. Diin ba sila ni Ana? Murag sa parking lot mo kini tita? Ay sa! Murag sa parking lot man ni sa hotel diin nag-batch reunion kami tita? Unsa? Ni adtong nasakpan ko si Gulyat? Yes, tita.
Animal nga gulyat. Kahit kay bakak tawhana. Wa kid butugan bisan giunsa nako sa pagpangutana kun kauban ba niya ang akong anak. No, nagka-remember ka tita? Nga ingon ko nga ako tong classmate ang ako nakita sa parking lot uban sa usa ka lalaki ug naglibog ko kay dili kini ang iyang ex-boyfriend. Nga niingon sab ko nga sama og bayhon sa akong anak ang maong lalaki. Oh, we're stupid, tita. Si Sandro di ay kadto. Unsa? Animal nga gulyat. Wakit mo sulti. Okay, let's go na, iha. Kay gusto ko na makita ang akong anak o ka ng babayhana nga babay sa akong anak. I told Sandro na nga dili na tamo padayon og lakaw. Maayo, yaya. Manaog na ko, Pi. May nang naanak ko sa silong inigabot sa akong classmate. Oh, it's your classmate di ay ang your visit, Tor? Yes, yaya. Gimingaw na sa ko ini babayhana, yaya. You need help of Sandro going down, ha? Sandro! No, yay, no. Ikaw rin agak na ko. No, og ako? Namasin, ma-fall down tas hagdanan ini-inday. Gitawag ko rin mo. Abi ka. Abot man dayon. Ayaw ko kilabti. Kaya na ko ang manaog sa silong. Oh, okay. Kaya man kanimo. Bantay mo bahagbog kag usab sa hagdanan, ha? Unsa? Palayo ra gud nako, Bi. Okay. Bahala ka. Unsa man ka uy? Giabog man nimo si Sandro nga makahelp man to nato siya. Makaya na ko, yaya. Ihatod na lang ko sa my garden, Bi. Okay na ko din, yaya. Biyain na lang ko. O kung maabot ang akong bisita, ingna nga ni anak ko sa my garden, ha? Yes. Okay, Day. Thanks, ya. Oh. Nanindot na tuwad ng garden ni Mami nga giatiman atong ermitan niyang bruha. Namuwak ng mga orchids ni Mami ug ang ubang mga puwak. Wow. Sama unta ini ang lugar. Gusto na kong ipahigayon ang akong kasal. Usa ka garden wedding. Ug syempre natural lang ang mga puwak. Ug malipayon kong kaslon sa lalaki nga mo'y akong forever. Nganong gisundan ko nimo dinhi? Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Unsa magkahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sagilanon. Ikaw na lang unta. Gidalit ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Tagal kitang hinanap, okay tagal